sakitan na kay tinuod man jud nga wakoy lami. Kay siyempre wakoy lami wa po ko nimo tilaw eh. Adyo ko ni lami kay adyo ko nimo tilaw eh mga makayang kagwa koy lami. Po. Kamusta po? Buti naman awa ng Diyos. Maganda ang tulog ko. Maganda? Maganda. 5.5 hours continuous. Nakaligo ka na. Naligo ako dahil umarap ako ng tao. Ha? Naligo ako kasi humawak ako ng may nagbigay ng regalo. Sino nagbigay na regalo? Diyan sa harap si Macadamia. A few moments later. Hi guys, good afternoon na di ay karon. Diya guys, busy ko karon guys. Kay mag-prepare ko og hospital supplies, lab og OR department. Ano nga, busy ko ka doon. Trabaho ni Ate Digna. Pamagya si Jama ni ang gihim. Hindi, kami rabang lang stock room kay grabing piuta. Na ni mga sud kayo pa napabutang eh. Tapos gawas ang mga stock tapos gawas. Hindi di pa pwede isud kay quarantine pa to. Hindi, mabutan na pila kadlaw, isa pa na isod. A few moments later. Hi guys! Ako na po din si Alex. Welcome back to my channel. Kami guys, adlaw. Grabing busy ano. Sige, di ko ka-busy dari kay ako ra laging isa. Diyan ako ng adlaw, nag-request ko kuan supply sa OR department ug sa laboratory. Diyan naghanang disturbo kay dari ug Pasko daghang manghatag og regalo ng doktora. Sunod lang si doorbell na sa gawas. Disturbo sa trabaho kay kada doorbell gawas, kada doorbell gawas na. Mao na nga karon pa din taon ko naka lingkod. Gikan ko sa kwartong doktora hatod og jang paniud to. Karon pa bisu ko maniud to. Alas 6 na. Grabe yung bisiha dari mara ko dali. Gisangag. Sige, libot-libot. Diyan doon, dali gisalang kay ito'y gilabahan. Diyan. Grabing gutuma guys. Diyan karon day guys, magkuhan day ko, mag-shout out. Diyan. First time ni nang mag-shout out. Diyan. Nawatasan ninyo guys, kay mukhaon ko. Ay grabe day yung gutuma. Diyan ganiha day, diyan hatag niya. Anong tilawan. Insani. Ngayon ni regalo, jadi mas doktora din mo kaon. Mga ingani din sa mukhaon. Ano. Sakto po kayo ako nagulay. Ako luto-luto din gulay guys kay may panahon. Lami. Lami si jadi. First time pa na mukhaon nga ni. Atsara nga talong. Ang pwede din eh. Tamis-tamis.
Kay hang atsarang talong kay katubang ko ano saladang talong, di man to atsarang talong. Diya guys, mukhaon sa ako kada gamanda ni mag-shout out ko. Lamit. Hi guys! Medyo gabi manadyo ko pa ni hapon, so karon mag shout out ko. Nandiyan mga adyo kong pasensya sa uban nga di na maapil sa shout out. Sa sunod na naman po nga adlaw, kay daghan mo budyag. Nandiyan, basig na ay masuko ba nga di sila ma-shout out. Nandiyan na lang akong pasensya daan. Kaya nalagay daghang magpa-shout out, nandiyan. Daghan man mo. Sa sunod na lang po din ha, dengan mag-shout out ako karong pipila. Nandiyan, naan gisuwat. Hi, shout out day ko ni Ate Jamo Indajun. Nanani si Dia sa Canada. Hi te, salamat sa imong suporta ug pagtanaw sa mga video. Nandiyan, shout out day pod ko ni Ma'am Bilma Mikabalo. Nanahanjo ko daning ma'am kay ma-inspired ko nandiyan. Nice siya kadyo mo comments. Basta makahilak ko usahay. Nandiyan mga comments. Shout out ni mo Ma'am Bilma Mikabalo. Ako kayo bog taga-asa ka ma'am. Nandiyan ni shout out po ni Mers and Family Vlog. Nani sila sa Korea. Nandiyan, palihog po ko rin yung subscribe na ni kay kuha sila nani sila yung vlog. Mers and Family Vlog. Hi! Nandiyan. Shout out Madam Cheryl Sarabusing. Mamords ni, napo na si Jay Vlog. Palihog ko rin yung doaw sa iyang channel. Bisa ganahan mo. Nice ni si Jay, Mamords. Mamords ni si Ma'am Cheryl Sarabusing. Nga tuwa karon sa London. Nandiyan. Hi pod ni Ma'am Cheryl Mi Kanyiti. Nandiyan ni Ma'am DC Muga. Shout out ni mo Ma'am. Shout out ni mo Ma'am DC Muga. Nandiyan ni Ma'am Nil Papiros. Hi Ma'am. Nandiyan sa akong sister from different mother kay gahang ko ani moral po ni sa igsuon. To sa Japan, shout out sis Lordy Saladin. Amping mo dihas Japan, sis. Shout out kay G. Kylie si Directo. Shout out Directo family o Sinabri family. Kapulong Davao del Norte. Shout out Sinabri family and Directo family sa Kapulong Davao del Norte. Hi pod ko kay Ma'am Pilisa Taghap. Hi ma'am, salamat sa imong mga nice kadyo nga mga mensahe diri na ho. Hinatuan ta mga taga-angkag kanunay kabasog sa imong lawas diha ug ilikay sa mga disgrasya. God bless nimo Ma'am Pilisa Taghap. Shout out po kay Maricel ni Matala. Hi Ma'am Maricel ni Matala. Mao ba niyang pagka-pronounce? Shout out Bing Bagarana. Hi de po ko ni Ma'am Net Ikala. Salamat Ma'am Net sa imong kanunay pagtan-aw. Amping ka diha. Kay ba ko na rin na si Jess kuan siguro Bulacan. Isa pa ba? Hi pod ni shout out pod kay Ma'am Clara Climaco. Hi Ma'am, salamat sa imong pagtan-aw sa vlog. Shout out pod kang sister sis Catherine Kuray nga napo din si Saudi. Hi sis, amping ka diha. Salamat sa imong pagtan-aw sa mga vlog, pagagwanta bisag way lami. Shout out pod kay Ma'am Divina Gracia Salinas. Napo ni si Just abroad. Nakalimot ko gasa ni sa dapit. Hi Ma'am Divina Gracia Salinas. Pag-amping diha per mi Ma'am. Ninja kang Ma'am Leonida Skripa.
Skripa. Hi Ma'am Leonida Skripa. Ako kakong mabani pagka-pronounce sa diyang apelido. Mura mag foreigner man siguro ni si dyan. Ma'am Leonida Skripa. Nja, hi depod ko ni Sir. Hi depod ko ni Sir Laudemar Kahukom. Mamot ko dani dyan mo comments. Uy, makakatawa dyan ko kay grabe maka good vibes ni Sir Laudemar Kahukom. Nja, shout out po ni Lilian Life in Japan. Kanang sikan account to ni Nija. Diyaman to si Lilian and Anthony Family Vlogs. Nja, nasa sikan account bago ni Lilian Life in Japan. Hi ni mo diha, Madam Lilian. Nja, shout out depod ni Cor Pinay Life. Shout out ni mo Cor Pinay Life sa Korea. Korea majud ni kay Cor Pinay Life good. Nja, shout out depod ko ni T. Birano Israel nga nasa Cotabato. Hi. Nja, shout out po kay Luni. Shout out depod ko ni Looney Tunes. Nasa siya Singapore. Pag-amping di Permi. Dance. Dance naman ko ni siya kay bawa ko manghud pa ni siya na. Hi, Looney Tunes. Na nasa Singapore. Pag-amping di Permi sa mong trabaho. Kinsa pa ba? Nja, kuanday guys, shout out din. Shout out din po ni Kuan, Ma'am Merlinda Kadiraw. Ako kay Bogani sidya. Salamat sa imong mga comments, ma'am. Ako kay Bogasa kadapit. Ma'am Merlinda Kadiraw. Shout out din mo, ma'am. Pagamping, ma'am, Bogasa ka. Karon, Nja, God bless. Sa mga wana shout out sa sunod na laman. Napoday ang ihabol, shout out ni Ma'am Bernadita Forsma. Mura po siya foreigner. Karoon pa ko ka familiar din diyang apelido. Basta kay kanunay na ko kakita na ningo mo comments. Hi ni mo Ma'am Bernadita Forsma. Napasinsya na mo kay Jungit. Trabaho liwo kahilwas. So maura to. Karang adlaw Nja. Maura to yung ikadalit ninyo. Nag-shout out kog magamay. Nja. Ang uban sa sunod na lamang pod. Diyan maura to. Diyan uban na pod. Maganahanap ako sa hangi pang upload sa vlog. Kay dari silid sa bay. Grabe dyan ka boring. Diyan gawa sa boring. Busy pod ko. Diyan din ako kanahon nag-film. Labi na kay ako rang isa. Diyan gang kauban. Dugay pa ito mo balik. Anapas January. Second week sa January. So grabe dyan ni guys. Grabe ng antos ni guys. Pero okay ra pod kay bas-bas raman dyan yung among pagbakasyon. Kaya yung bakasyon magpukog dugay si dyan na pod. Lisod po di po kong sugot nga di si dyan mo bakasyon. Wapo ko'y karapatan nga di si dyan na pabakasyonon kaya na po si dyan pamilya. So muna, magagwanta ko nga ako sang isa dari. Dyan. Grabe laging bisiha. Kay karon labi ng Pasko. Grabe among doorbell dari. Sige. Tagtao day magdoorbell. Karong adlaw pila ka tao kang naghatudog ko ang regalo. Kaya na may maghatudog regalo na rin doktora. Yan siya. Basta. Wama na ma-fail ang Christmas karon kay agang ginangon na ito aras amo Jawa ko malipay. Murag di naramdam ang Pasko karon. Kay bawang nabay Pasko. Di para sa una nga excited ko. Di para sa una nga mapay pandemic, nga excited ko kada gabi mi musimba ni doktora kay musimbang gabi mi. Karon 2 years na nga wa na may simba-simba. Jawa na ko karamdam og ginsay kalipay og Pasko. Labi na kay tanay tabo sa buhol karon sa ang pamilya didto murag medyo ko nimbatig kalipay. Pero halamang pa ning kamutan guys nga ahang lingaw-lingaw gang kagalingon kay lisod ko ako rang isa dari madyo sila tusbol kay daghan sila. Diya ako rang isa man ang girahon na nga di ko magpadaog sa akong gibati nga kahingawa og kaguol ang giampos Ginoo nga unta mawa ni nga kahingawa og kaguol sang pamilya. Ana lamang iampos Ginoo nga unta madali ang pagbalik sa kuryente diya mabalik na sa normal kay arong makabalik na po kog tawag-tawag sa mga arong maibsan ni nga kahingawag kaguol sang pamilya.
Inja, daghang salamat din ninyo sa mga taong nagmahal na. Bisan pag di ko lamion kay narabay nagkumpara nga. Ako no ko'y lami, undang na lamang ko sa pag-vlog-vlog kay di ko no ko kamao. Naining message na ho, di na lamang ko mo minsan kinsa siya. Okay ra na, nga may kag wako'y lami, tiniod man pag wako'y lami, di mo ko masakitan na kay tiniod man dyan nga wako'y lami. Kay, siyempre wako'y lami, wala po ko ni mo tilaw eh. Wadyo ko ni lami, kay wadyo ko ni mo tilaw eh, mga makayang kag wako'y lami. Bito guys, tiniod man po guys nga wadyo ko'y lami, dyan mo vlog, boring ko, saan mo dyan ha guys, nga mao man dyan eh. Mawala dyan yung pagka-ako. Lisod po doog maggara-gara ako, kaya di ko kamao maggara-gara. Kaya mawala niyang personality, kasi yung nakita, yung sayang mga sinultihan, mawala gajud ko. Lisod na, kay gikumpara ko nga madyo pa kunos Terry, og si Florame, kay lami pa kuno. Diyan yung ko nga okay ramam, kay mangkon ko di po masakitan, kaya magajud ko yung lami. Salamat na naman nimo, pero maning kamot ko basin sunod di basig ma-improve ra ko, pero murag lisod jud improve kaysa na mo ko ka tuig kapin, maro man jinihang binablagan. Maro jinihang pagka ako di jud na pwedeng manghuam ko kinsa man yung ganahan nga mahimo pud dahong sundugon, di mo ko manundog kay mao man Diya maura to, daghang salamat ninyong tanan, bye-bye. Amping maugasa mo, dya pasensya na mo, maura nihang gika-share ninyo nga ang vlog-vlog. Kay nakaibaw mo sa sitwasyon nga naara mo kasud sa bahay. Salamat sa tanan-tanang nagmahal na ha. Diya sa mga mga taong nagsigig panaway na, sige lang. Amo ko'y mahimo, kay maura man dyan nga kadadyon lamang mo sigig panaway na ha, okay na na. Kay saan po na maura ni ako Maura to, bye-bye. Huwag manapod po. Bye-bye.